85.3 FM. 85.3. 85.3. Sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw igabalos ko, ang paglukso igabalos ko, pagpasalamat igabalos ko nimo, ang pagsinggit
imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tunang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan natingon, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang galing Ayaw buntag sa tanang Meksoon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayaw buntag sa tanan ni mabugnaon nga panahon nga kanunay nagbulan-bulan. Akong basahon pag-una ang mensahe ni Ma'am Norberta Yutratsi kamudada ning atong ang monitor igsoon. Ano na say mensahe gikan kayo sa Bulletin Daw Negros Oriental. Good morning Pastor ug sa tanan nga nagsunod nining mao nga programa dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-asiman. Kanato request kong song Goodness of God Visayan version. Salamat Pastor of God bless you always. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, at Mindanao, bisan pa man sa kinabuhi ni Ma'am Lodlot Serdon. Good morning, Pastor Safri, watching here. Samal Island, Davao. Wow. Kumusta pa mo diha sa Samal, Davao? Isa, Ginoo makapanalangin o magproteksyon sa matagusan. Ilabi na ni ining atong panahon karon nga kanunay lang yun nag-uwan-uwan matupas taga Cebu. O niya, sugod na sabta og tikat o ginagmay sa pag-ugmad sa kayutaan dinis kabukiran. Wala na kauban sa kumugangan Mekson, aduna na bumikamay ulog sa Itaha agad ng kaigsunan nga mo pogi ang tao. Hinumdumi, ikaw ug ako kitagaan tagagawasan. Kunong saan na ito pagkamit ang panahon katibiyang sa Ginoo kanaton tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Baco, Negros Oriental. Although Pastor Argos matukoron sa main campus, aduna lang puyo ipatawag lang niya sa main campus kauban sa akong kauban. Muna nga salamat sa Ginoo tingali ni 2025 medyo tripon ang ato nga schedule. Muna nga mitras dili pa kayo ko busy nag-ugman usap ta diri sa kabukiran aron aduna tay paubsan sa tanan. Iyon ang connection ato lang i-enjoy ang atong kinabuhi diha sa pagpangalaga ang wala ta nagsalig sa atong panarbaho sa syudad dili dapat ang ato nga pagbugi sa sa ngalan sa labing halandon nga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan niyo, sa ngalan sa atong General Station Manager Reverend Kane at Ryan Makasaon ni anasat ang inyong ubos nga nagat, ubos nga higaga, ubos nga amigo sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Paayong buntag ka na itong tanan. Ilabi na sa tanan karon na naka-open na sa Facebook Live o nag-open na sa ilang mga radio dinhi sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City o sa kabukiran sa Bais City. Mangayo na pagdispensa sa tanan nga mga listener o nagsunod sa magabi kay hinay gyud kayo ang wifi connection. Dili sa ka-open sa computer nga naa diri sa FM so or magsige ra gyud tuyok-tuyok. Muna nga halos gyud mga kaigsunan ko irog o niya ano nilang nato nga gi-open ang FM radio o niya ako lang yung i-off o maalas 9 kung walay dili ta ka hook up sa Cebu Igsoon ikan kayo sa atong station manager nga si Pastor Gideon kanila niyo. Mao nga ako gipasalamatan ang Ginoo niningtad na og lapit sa kabuntagon sa iyang pagatiman kanato pagpantay ug
pagtipig sa iyang pagkamaayo iyatang ipanagtipdan. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Rian Donaire from Davao City. Good morning, Pastor Cox sa tanan live karon. Wow. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino. Ikan kayo sa Davao City Government. Maikot sa ganatong tanan Luzon, Visayas at Mindanao. Labi na sa tibok na akong panimalay, sa tulong ako pagka mga anak, sa kumpagangan, sa tanan na mong mga kaisunan din sa balok, lapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastor April May Agapturan o diya sa tapit sa Kasaganga, sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villacantol o ni Pastor Nonoy Arias o sa kinabuhi ni Pastor Argos kay ang ati ngayon sa Bacor. So, ano na may mga lakaw karon mga kaisunan mo na everyday ang akong schedule isuon kanon ay doon ako ni nga i-monitor. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jaa Nicey. Salamat sa Ginoo, tingali first time niya nga nagawa sa akong programa, ilabi na sa tanan nga mga Jaa family. Daligon ang Ginoo sa way katapusan sa iyang pagkamaayo. Although nakalive ta karon maisuon tungod kay atong usang minglabay nga mga panahon ni burn out sa unya nawa ang koneksyon. Pero kahapon maigsuon nagpadayon ang atong programa alang sa pag-share sa mensahe sa Ginoo. Ining tatna karon mga kaigsunan ang atong topic offensive. Si Jesus kanunay mga kaigsunan sa iyang pagtudlo sa mga katawhan naa sa gitawag og offensive. Pero ugmang adlaw at tuta sa gitawag og defensive. Ug unsay kahimtang sa defensive ug unsay kahimtang sa offensive. Diya sa kinabuhi nga Kristohanon dapat naakas sa gitawag og offensive. Open abli ka sa tanang tawo, abli ang imong presensya, abli ang imong panahon, labaw sa tanan, kung abli ang imong kasing-kasing una-una, kanunay abli ang tabuanan sa panalangin gikan sa atong Ginoo. Mag-apo sa taigsoon, o niya humanini akong ibli ang gi-request ni Ma'am Norberta Yutrazi, Goodness of God, Visayan version, o sa tagupadayon sa ato ang mensahe, nining matahong nga kaabon-tabon. Mag-apo taigsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imuhang pagpadayon pagatiman, padayon o Diyos pag-alima, padayon o Diyos sa pag-amuma o pagtipig sa mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa ako makapigas kinabuhi karon nga naa sa Saudi Arabia, bisa pa man sa tulong mo ka mga anak sa kabugangan sa amo nga mga kaigsuonan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan, pinanguluhan ni Pastor April May Agapturan o sa tanan nga mga kaigsuonan usab diha sa Kasagangkal, pamilya ni Pastor Arnolfo Villacantol, Pastor Nonoy Arias o sa dapit sa Kalpe, sa mga Elhic family o sa uban pang mga katawhan o Diyos nga nagasunod nining mao nga programa. Sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bahay City, sa kabukiran sa Tanay City, Lord, salamat Amahan na ikaw naghatag ka na mo kagawasan kanunay. Labaw sa tanan naghatag ka na mo kalikon kadasig, ilabi na sa among matagos sa kapamilya. Padayon kang nag-supply, padayon kang nag-atiman, labaw sa tanan sa among station manager umalabot o sa pangilang buluhaton sa mga dapit sa pagpasalamat kana kanimo, ikaw magapamuhat sa ilang kinabuhi kanunay nga magtagbo ka sa tanan nilang mga panginahan. Labaw sa tanan o Dios nining ikaduhang pagpasalamat nining mao nga dapit nasayod ako o Dios nga imo nang giandam ang madagaya og panalangin nga way igong karangan nga mag-aapot nining mao nga dapit alang sa akong pagpasalamat kanang nimo. Amen. Salamat o Dios wa kami arang mahimo sa mong kagalingon ang amo ang mabuhat mao ang pagtuman, pagtugi, pagtrabaho, pagsakripisyo para sa imong mga buluhaton o Dios. Bisag pa man sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o sa tanan nga nagasir o nagapaambit nini, I declare blessing sa matagusan. I declare prosperity nga kadaugan kasiguruhan na alagyot kami mo Amahan. Labaw sa tanan
sa tanan nga mga OFW o Dios o mga pag-ampo ana kanimo bantay o proteksyon ni ang ilang kinabuhi labaw sa tanan namong makaigsuonan nining mao nga dapit. Salamat o Dios sa mga katawhan nga nagapugas, nagatanong o nagahatag o nagpaambit sa panalangin gikan kanimo. I declare blessing sa matag usa kanila na matinud-anon ka ni atong matinud-anon kanimo ana. Hingpit ka ni atong hingpit kanimo o Dios. Na di na among kinabuhi kanunay mahimo nga hingpit ya sa imong atubanan. Tungod kay sa diha nga among kinabuhi mahimo hingpit kanunay. Hingpit at mong panalangin mag-abot sa matag usa ka mga panimanay. Dumugi maya pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa makausap pa maigsoon, salamat sa Ginoo sa tanan nga nag-watch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Adlaw karon nga Martes, Pizza City sa Enero sa tuig 2025. Wow. Unang pagkakaroon maigsoon dinis kapukiran, pagpugihan lang yun ka, pagka naghanag yun mo matrabaho. Kaya nga naman, sige raman ka uwan-uwan, matupas na kasibo. Na sige rin yung uwan-uwan, pastor. Makapagusto lang yung taonig pananong. Unang diri mga kaigsunan, salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan na kanunay yun nga nagpaluyo sa atong mga buluhaton para sa imayas Ginoo. Una nga, nangandam na sa misa ikaduhang pagpasalamat. Una nga nagama ko na ang tangkal pero wala pa'y atok, wala pa'y siminto kay siyempre nag-agad pamantao panalangin sa Ginoo pero nagtuo ko nga doon na giandam ang Diyos. Wow. Usa sa atong igsuon dire isa pastor na anak ko'y baktin na para sa Thanksgiving igo pa na. Wow. Ingon ni anak na isun wala pa ko katapos og istorya na anay gihigap sa Ginoo. Hinumduti igsuon dili mapisyor ang panalangin sa Dios. Ang ato lamang buhaton pagsakripisyo, pagtahon sa pagkamaayos Ginoo. Muna nga pagkahapon sa Domingo igsuon ako na yung gi-repair ang usa namong gamay tangkal. Nagibutangan sa baboy kani ato nagiihaw atong usang tuig. Na humana og repair. Mao nga inana mga kaigsuonan. Dili nato kontrolon. Dili nato unhan ang plano sa Dios. Hinunoa ang atong mabuhat, mao ang pagtahon, mao ang pagsakripisyo, paghatag og panahon aron ang Ginoo ikaw ug ako panalanginan niya. Dili lang nako i-mention kung kinsa ang ngalan, pero hinumduman nato dayag kung nakita sa Dios ang matag usa nga naghatod og panalangin madinagko man og ginamay. I declare blessing sa matag usa. Even sa mga kaigsuonan, even sa mga utanon, tanan. Una kani ato mga kaigsuonan, kutob sa ihatod diri nga mga lagot mo, ako nang itanong, galay, amuti, bisag unsa karon. Grabe na kadaghan ay mga maibot o daghan ay makoy-koy matupa mga kaigsuonan ni ining mao nga dapit. Kutob sa ilang ihatod nining mao nga dapit ako dayong itisok diha sa mao nga kaungahan. O hinungdan karon igsuon to God be the glory, left and right na ang panalangin sa Ginoo nining mao nga dapit. Ang mahimo sa alagad sa Dios, ang pagpugi, ang pagtrabaho, wala nagpinta og oras o panahon. Ang pagpinta igsuon ang pagkamaayos Ginoo hinumdumi ang pagkamaayos Ginoo kanunay ibutang sa kasing-kasing una-una sa labutan kay diha makita sa atong langit ng Amahan. Wow, pagkanindot sa pumangalan ikaw kung ako dili naman sa pulong sa buhat dapat buhatan ang pagpasalamat sa Panginoon. Ang ato karon nga topic mga kaigsunan, that is offensive. Si Jesus mga kaigsunan ang iyang pagtudlo kanunay sa offensive, dili sa defensive. Kay ang defensive mga kaigsunan it meaning to say kanunay lang doon ang nagdepensa sa karetola. Hello.
Kanunay ang nagdahig sa kaugalingon ang uban daoton. Hinumduming lahi ang offensive, lahi ang defensive, ari ta sa ginawang offensive. Upang adlaw ato tas defensive. Hindi ba? Ngano ang usa ka tawo kanunay defensive? Kanunay rin ang mudahig sa iyang kaugalingon. Pero sa uban dili na kakita sa maayong nahimo sa uban. Hello. Apan si Jesus sa iyang pagka-offensive, sa iyang pagtudlo sa mga tao, daghang nasuko sa labaw sa tanan, mga parasiyo. Ako sa ning i-play ang request awit makalangit ni Ma'am Norberta Yutrasi, Goodness of God. Sa katalagman sa kadamilon o sa mga udyo. Kung mauni request ni Ma'am Norberta Yutrasi from Bulobindoy, Negros Oriental. Kumusta mo higala? Kumusta man ang tanan, Luzon, Visayas at Mindanao? Tinumduman na to ang pagkamayos Ginoo, ingyo na to kabay lang sa lapit ni Bulawan. Ikaw o ako kanunay giproteksyonan sa atong Ginoo. Buhin ako kadaugan, yatong nilabang na 31. Sa akong pagpang Ang Diyos kanunay proteksyon. Even sa mong anak nga ikaduha, nabuthan sa gitawag sulpak. Even ang ako nga igsuon isa, iyang panguna-una ng hospital yun ang among anak. Kay daghan kaayong nangabuta diha sa mao nga pabuto bitaw kanang cricket. Mao nga ang mga bata manggod dili na sila mahimutan. Kitang mga dagko mo nay liso na tong mga ginikanan. Kung unsa diha sa kusina, hunting ug unsa diha nga makadaot sa bata, dapat hipo sa intawon. Ika ng mga bata, wa na sila maguna-una kung madaot ba sila. Mao nga bisan pa man sa akong pamilya, kanunay na kong i-training, kanunay na ko silang ditudluan. Basta makadaot sa kabataan, mga hinigiban nga dili, dapat hangking kutsilyo tanan, sundan kung sa diya, dapat inunang hibusan. Amen ba? Mao nga sa diha mga personan diya sa barangay proper, doon na may tuyo sa niya itong mga panahon na dako itong pagsulay. Ako niging testimony niyo tungkol kay buhit ning kadaugan sa 31 before ang overnight fellowship, ining mao nga dapit. Naputhan ang among anak, even ang kilay nangasunog unsa pa ka ang mata, dili malusaw niya. Apan kung naa ang Ginoo nagproteksyon, hinumdumi sa bisan unsang delikadong kahimtang, ang Dios kanunay nagaproteksyon kanina. Abi na ko gipusin ako igsoon. Una nga ako gihalok ang among anak, naghilak siya maayo, iko pasagdair lang ang luha nga moagas aron ang kalala sa cricket sa alcohol, kay alcohol din na maanod lang hangtod na ako diri ay sige lang siyang gabiyong, ako siyang gihalok, ako siyang alam-alaman ni Koday ayaw laan na naigino ko sa itong kilabot. Pagbukan niya, wala maunsa ang iyang mata, igo na siyang diaksong pula, ang iya harang kilay na sunog. Hinumdumi igsuon ang Diyos, magpadala siya ang anghel automatically sa pagpanalipot ka. Kanunay na ito nang ibutang sa itong una-una, even sa una-una pa lamang ni Jose, sa pagigulag sa iyang pangasaw-unon, nagpadala na ang Diyos o anghel. Jose, ayaw bulagi si Maria, kay si Maria nanamkon diha sa lalang sa Espiritu Santo. Ikaw o ako sa imong kasing-kasing una-una naanadaang ang Ginoo. Mao nga dili ka kapangulipas, bisan pa mas imong kaugmaon nahibaluan na daan sa atong Ginoo. Manghinaot ko niining takna o dapit sa kabuntago, aduna tay makatuunan sa mensahe nga offensive.
kung ubang adawa at tuta mag-discuss o sa gitawag na defense. Diha sa gitawag o self-defense, muna sa gitawag personal depensa. Wow! Kung ato sa kaso, ang self-defense, makalusot yun ka, kaya nakaprotektar ka sa imuhang kaugalingon. Apat diha sa pagkapangalagad, dapat ang defensive i-apply nimo gitawag o offensive. Kaya kung defensive ta kanunay sa itong pagpangalagad, magsige matagpanaot sa uban. Hello, labi na sa karitula, labi na sa title, magsige matag-ingon ka ng uban, diha, wala ko na'y kaluwasan. Kaning amo ang title sa simbahan, mauni sakto. Ay mauni tinukon ni Kristo. Nagpabiling Atong basahon, Exoon, ingon diri sa Mateo Kapitulo 15, versikulo 10, kato sa 20. gamhaw Sa diha nga nagwali si Jesus sa pulong nga gitawag offensive. iyang malala Sa pagwali ni Jesus, ang mga tinun-an giingnan si Jesus. Wala pa ka mahibalo na daghang naglagot nimo. Daghan maglagot kung mga igo sa pulong sa Ginoo. Apan daghan kong mga maayo, daghan kong maayo. Amen lang. Hilong dumi sa imong pagtudlo o pagpaambit sa mensahe sa Dios. Nga wala ka nagpasi sa imong kaugalingon, kundi nagpasi ka sa kahibalo gikan sa Ginoo. Hilong dumi ang Ginoo magapanarbaho nini, dili ang tao. Iwali ang kamaturan, kay ang kamaturan maghatag kanatong kagawasan. Ikaw kung ako, hatag ang kagawasan pinaagi sa mensahe sa atong Ginoo. Kaya kung kanunay ta nagwali sa tao, magsiguro matagdaig sa itong kaugalingon. Atong masahon ang Mateo Kapitulo 15, versikulo 10 nga to sa 20. Ang wali ni Jesus kaniadto wala say gidapigan. Kung unsay ipasulti sa iyang amahan, maong ko'y iyang isulti. Amen ba? Mao nga ang mga tinun-an ni Jesus maglisod yun o apply na naman na masalay patik nga nahimo. Ibig sa ilang pagkatao nag-ilog sila kinsay ilang ilhon nga mahimong leader sa ilang grupo. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan, kung maunay atong prinsipyo nga gusto tang mahimong leader, wag ko na'y problema. Apan siguro na tinuod kang tinawag sa atong Ginoo. Eh kung dili mga igsuon, masigir kitang samok-samok. Ingon diri sa 15, Kapitulo 15, versikulo 10. Mauni mensahe ni Jesus. Ang mga butang nga mga pahugaw sa tao. Mauna si Jesus ang iyang teaching kaniadto, that is naa sa gitawag og offensive. Apply aron ang tao makasabot, pero dunay dili kasabot. Labaw sa tanan sa mga parasiyo. Ang mga style sa mga parasiyo mauna sa gitawag og defensive. Kanunay ra bang kadepensa? Nganong ang tao manaot? Kay defensive man na sa ilahang karitula. Panalipdan na yun na. O diha mga kaigsunan na limtan ang pagkamayos Ginoo. Hello. Apan kung ikaw o ako ang imuhang pagtuon sa balang kasulatan sama sa pagtudlo ni Jesus nga naa sa gitawag og offensive, wow, walang kinikilingan, walang gidipinsahan ang tanan mga ego igsoon. Hello. Kung wala ka nagtuman sa plano o kabubuton sa Ginoo, mga ego yun ang tao. Apan kung ikaw na kinabuhi niini, malipay ang tao. Amen ba? Akong basahon. Onya, gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug niingon siya kanila, pamati kamo og sabtan ninyo kini. Niingon si Jesus sa mga tao iyang ipaduol, pamati kamo kanako og sabtan kini.
Kung ang tao dili mo sabot sa mensahe Ginoo, that is defensive na pagkatao. Pusay ang pag-akit. Hello. Ang iyong pagkakas. Mo dipinsa man na sila. Manalip. Ang usa ka tawo nga dili mamati sa mensahe Ginoo, magbuot man na silang kaugalingon. Kahit ako Magama man ang kaugalingon nga lingwahe nga dili inlahin sa mensahe sa Dios. Ikaw ug ako na nakasabot sa mensahe Ginoo, dapat naata sa gitawag offensive. Ingon din, ana mo lagot si Jesus. Pamati kamo ug sabtan ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makapahugaw kaniya, kundi ang mugula sa iyang baba. Unsa man ang mugula sa baba nga makapahugaw sa tao, mga batik nga pinulungan, mga pagdaot, tanan, mga pamalikas. Hello, mga pagdaot. Mauna. Ingon diri sa 12. Onya biduol kaniya ang mga tinun-an, tan-aw ra guni mga tinun-an sa una. Unsay gihimo ani? Ingon diri. Onya biduol kaniya ang mga tinun-an. Og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga parasiyo tungod sa imuhang gisulti? Mismo ang mga tinun-an ni Jesus ni aning lingwahe, gihanlok na si Jesus. Nasayod ka ba? Wala magani respeto mga kaigsunan. Wala magani niingon nga nasayod ba ka Jesus? Nga ang mga parasiyo naglagot sa imong pinulungan. Hello. Ikaw o ako kung wala tayo respeto sa Ginoo, wag tayo angay sa iyang kalupanan. Muna'y klaro ikso. Ingon si Jesus, ingon diri si Jesus, versikulo 13. Si Jesus mitubag ang tanan na tanong nga wala itanong sa akong amahan nga ato sa langit pagaiton. Naning samot agad sila kalibukan ni. Niingon si Jesus, ang tanan nga wala gitanong, nga wala itanong sa akong amahan nga ato sa langit iton. Kinsay mo ibo ang amahan nga naa sa langit, dili ang tawo mo ibo. Hello. Dili ang tawo mo mapapahawa sa mga alagad sa Ginoo nga matinudanon. Kung ikaw o ako nga matinudanon sa atong Ginoo, time will come, ibalik yung pagpabalik ang balay alapuan. Ingon ang versikulo 14, basag di lang sila, kay sila mga giya nga buta. Tanawa na kung ang offensive na titsig, basag di lang sana sila. Wala ni tingon ang Biblia igsuon. Hukmi na sila karon, imperno na yun na sila. Pero ang mga defensive, kanunay nag-ingon, imperno na mo. Pero otro po dahil ma-imperno. Ikaw o ako, wala katagay sa Diyos o authority nga paghukom o pagdesisyon sa imong isikatao. Ang atong obligasyon din is kalibutan ang paghanay o pagwali sa malang kasulatan. Kay kung mula pa ta sa gitawag o limit, igsuon, diha na ta, wala na kasulod sa pagkamaayos Ginoo. Ingon diri sa Biblia, basag di lang sila, kay sila mga giya nga buta, o kung ang usa ka buta maoy muagab sa ilang buta, silang duha mga hulog sa kanan. Diba? Kanang mga tao mga defensive, magkapareha lang sa na, magkuyog sa ng puro mga defensive. Pero ang mga offensive mga kaigsunan, managkuyog sa na. Muna'y giingon, the same feeder flocks together. Hello. Kung pareha ganig balhibo, maglupan nga parehang balhibo, murag tulabong. Ayaw kung ingna, nga tanang tulabong dunay uwak nga kauban. Ang tulabong putik balhibo, ang uwak itong o balhibo,
pero ang tulabong putig balhibo, pero ang lawas perting ituma. May payuan kaya nahibalaan na nimong itong og balhibo, bahalag itong og lawas, basta nakabalo na ka na itong siya og balhibo. Dinis kalibutan mga kaigsunan ang titsingan o defensive, kanunay lagi nang nagdaig sa karitula, kanunay lagi nang nagdaig sa title sa simbahan, kanunay lagi nang nagdaig sa andam ipapahulay, kami ray maluwas, kamuwa mo'y kaluwasan. Wow! Salamat sa Ginoo. Abaning ingon si Jesus, pasagdi sila kay ang mga giya nga buta o ang buta mo'y mga giya, mga hulog silang duwa dito sa kanan. Diya sa pagtuon sa malang kasulatan, dapat kanunay abli ang imong salabutan at ubangan sa langit ng Ama. Kay kung imo gani ning iklos, mauna sa gitawag o defensive. Ulamar man yun ang tao, di sa pagsama. Mawanan ba yung kagsilingan anak, mawanan yung kaghigalan, magsikip na ba yung kagpaghukom. Ingon di rin mga kaison, pasagdi lang sila kisay kasulti si Jesus. Kung sa isulti ni Jesus, pasagdi lang sila kay sila mga giya nga buta. O kung ang usa ka buta maoy mag-aga sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Ay ang mga taong defensive magkapareha lagunan silang defensive. Ingon si Apostol Pedro, versikulo 15. Ngadto ni sa 20. Si Pedro ning ingon, sultii kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Tanawa na gud si Apostol Pedro, gakauban kanunay ni Ginoong Hesus niya itong mga panahon na wa mangani kasabot. Hinumdumi si Apostol Pedro maoy right hand ni Jesus ni atong tungora. O sa katapusan panahon na si Jesus hapit na dakpon sa mga dautan, doon na pagwisaan o promise si Apostol Pedro, magtutudlo di sa kining tanan akong kauban, mutalikod nimo pero ako hangtod sa kamatayon unongan ko ikaw. Ignan siya, ay nako Pedro, ayaw ko kuwata. Dili pagani mo tuktugaok ang manok sa makatulog, ginalumod mo na ako. Dili pagani mo tuktugaok ang manok, ginalimod mo na ako sa makatulog. Kanus aman nakahinumdum si Apostol Pedro sa iyang pinulungan sa diha nga migtutugaok ang manok. Ikaw ug ako igsuon dili nato suhiron ang style sa mga sumusunod ni Jesus kaniadto sama ni Apostol Pedro. Si Apostol Pedro tanawa ra ba? O sa iyang sulti ni Jesus, si Pedro mingingon, sultii kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Apan ang tinuod, kung ikaw o ako, kanunay abli ang imong kasing-kasing, kanunay abli ang imong una-una, hinumdumi, imong masabtan ang tinud-anay nga pagkamaayo sa Panginoon. Kada adlaw, ihatagan tagagawasan, ibantayan, iproteksyonan, ihatagan og may pangawas, labaw pa na sa mga butang dinis kalibutan. Ingon si Jesus, versikulo 16, tanawa na ang sulti ni Jesus. Si Jesus mingon kanila, dili pa ba usab di ay kamo makasabo? Giingnan sila ni Jesus, usama mo Apostol Pedro, pareha mo para siyo nga naglagot nako nga ang dili makapahugaw, ang makapahugaw sa tao mao ang mugawas sa baba, dili ang gisulod. Pareha ba mo nilagbuot ng mga parasiyo nga mga buta o ang giya buta, mga hulog silang duha dito sa kanan. O sa gisulti ni Jesus, tanawa na ko, si Jesus may ingon, wala nag-ingon ang Biblia, si pastor nag-ingon.
Mo nga ayaw i-idol ang mga pastor. Ayaw i-idol si pastora. Ayaw i-idol ang simbahan. Dapat ang Ginoo mo'y atong kadukan. Amen ba? Si Jesus miingon kanila, dili ba di ay usab kamo makasabot? Wala ba di ay kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao mupadulong sa tiyan ug unya mugula sa iyang lawas? Apat ang mga buta nga makamugula sa baba nga nagagikan sa kasing-kasing. Unsa man ang mga butang nga nagikan sa kasing-kasing? Mga pagdumot, kaguol, kabalaka, kahangawa, pagduha-duha. Hino, kahiubos. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, dapat kanunay na itong makatunan ang balaang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Eugene Candelario from KSA diya sa Saudi Arabia. Magkansyon na nagwas-usap sa itong programa. Diingnan sila ni Jesus. Otro po ka Pedro, wag magyud ka kasabot hangtod karon nga ang mugula sa baba maunay makapahugaw. Apan ang musulod nga mao ang pagkaon paingon na gyud na sa tiyan. Unsay makapahugaw? Gikan sa iyang kasing-kasing mugula ang mga daotan huna-una. Na klaro sa gikan sa imong kasing-kasing mugula ang daotang huna-una. Mao nga ang akong amigo niingon sa ayaw gamita ang kasing-kasing, gamita ang imuhang utok. Ganun man. Kung ang imong kasing-kasing kanunay ng masilo, kanunay ng maguol, ikaw rin magsakit, makadungog kag mensahe nga dili mao, maguol lain ka, mahiubos ka, kinsa may mag-heart attack, di ba kita lang sab? Pero kung makadungog kag dili mao, ihangad nga tos Ginoo. Wow! Lord, salamat. Loyo nining tanan nasa iyo ko kadaugan o kalamposan. Pero imo kaning idibdib ang mga daot nga sugilanon, ikaw rin magsakit dili ang nagdaot nimo. Klaro. Pero kung doon na kay Ginoo, bisag unsa pay ibutang sa imong una, ilang itanong sa imong kasing-kasing, hinong dumi, dili na makalupag sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ma-enjoy kag sabot. Maunay sekreto sa pulo nga opinsig. Kay ang imong mga paghuna-una moingon sa imong una-una, tanaw lagod ang sulti ni Jesus. Basag nilang usa sila, ayaw lamang na silang tanduga, ay maunay ilang gibati. Hello, basag na silang magsigi silang pangukom, basag na silang magsigi silang diskurso sa ilang pagkamayo. Kay time will come, ako'y maningil niya. Grabe. Ingon ang 19. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang mga huna-una, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pakigilawas, pangawat, pagpamaka, ug pagbutang-butang. Hello, klaro kayo ang Biblia, higala. Ang tinud-anay di ang makapahugaw sa tao, kanang naas kasing-kasing nga dili mao. Una, akong basahon, tanaw na to be. Klaro ho na to be. Ingon diri igsoon. Versikulo 19. Kay ang gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang una-una. Una, daotang una-una. Ikaduha, pagpatay. Tanawa na ko ng mga tao, bisag mga Kristohano, usog maghumot nga mupatay. Dilo. Una kita mga Kristohano, huwag una to na sa atong kasing-kasing una-una. Kay diha sa imong kasing-kasing una-una, naatanan, naglagkok ang dautan. Apan kung doon na kay Ginoo ang imong kasing-kasing, kanunay nagdahig sa atong Ginoo.
Wow! Walay manhig, walang pag-alinlangan, sapagkat ang ating Ginoong Hesus ay siya ang nagmay-may-ari sa lahat ng mga bagay. Ikaw o ako, likod ka, pasagdan. Di ka na yung diyaan. Lamang buhata na mahimot siya sa atong kinabuhi. Versikulo 19. Ingon din mga kaigsunan, kay ang gikan sa iyang kasing-kasing, manggula ang mga daotang una, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagkikilawas, pangawat, pagpamakak, o pagbutang-butang. Iprangkahan sila ni Jesus. Kaya si Jesus maiksun mo, prangka na pag-itok sa iyo. Wala na pag-ito'y hilot-hilot. Hilot. Kung ikaw alagad sa Ginoo, ayaw hilot-hilotan ang sayo. Ayaw labani, ayaw pag-compromise. Kung sayop sa Biblia, sayop ginahigala. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon from Sitio Kaluktugan, Barangay Sirenia, Balapuyok, Cebu City. Maayong buntag Pastor Saf, maayong buntag sa tanan, dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Wow. Una mangayo kong dispensa Pastor Gideon kay pagkagabi ikot ka hook up dire sa 95.3 ang imong programa gikan diha sa Sitio Kaluktugan. Hinaigot ang wifi. Unang nag-apokus Ginoo nga hatagan taglain pang source of wifi. Time will come mga kaigsunan. Adunay mensahe duha ka klaseng Kristohanon sa Mateo 25. Ako kining pasahon igsoon. Ako ning hatagan o pagtagad gikan sa atong station manager Pastor Gideon Candelario, duha ka klaseng duha ka klaseng Kristohanon sa Mateo 24:25. Ingon dire ang importante kita nga nagpaminaw sa pulong sa Dios na atas sa klaseng Kristohanon nga wala magtulog kundili nagtukaw nanganda nagbuhat kanunay sa maayo alang sa kahimayaan sa Ginoo. Wow, mao na tinuod. Kay ang tinud-anay nga mga Kristohanon kanunay gunang always kanunay di ana mention ang always kanunay man di ay kanunay gunang preparado, kanunay na siyang able. Inumdumi ang pagtulo ni Jesus, kanunay siyang naa sa gitawag og offensive. Ug mang-adlaw atong i-discuss ang defensive. Atong basahon mga kaigsunan Mateo 25 versikulo 1 ngadto sa 13. Salamat sa Ginoo sa pagpaabot. Ingon diri mga kaigsunan gikan ni Pastor Gideon, ang sambingay mahitungod sa napulog duha ka dalaga. At tinuod gina mga kaigsunan, kay katong duha katong lima mga buang-buang katong lima sa mga butan. Og diha sa duha ka klase nga tawo nga Kristohanon dunay gitawag nga kana bitaw onyara. Hello. Onyara ko mga lagad, onyara ko mangandam, onyara ko mo apong magsakit nako. Kining akong ginawa kutob na lamang sa tunlan. Ari sa kos kahilayan ay. Bodul og baka ang Ginoo. Ingon din. Di atong unyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama ni ining adunay napulo ka dalaga. Pero ang napulo ka dalaga gitunga to sila duha, ang lima ug ang lima. Ang lima buotan, ang opposite sa buotan dili buotan. Ang lima nangandam, ang lima danghag. Manunggang danghag maigsuon. Sige ra na kumpiyansa ba? Ingon dire. Di adto unyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo ka dalaga nagdala sa ilang mga suga ng lakaw aron pagsugat sa pamanhunon.
silang tanan dunay kaugalingon nga lampara. Pareha sila, level sila. Ang problema kay walay gas ang uban. Versikulo 2. Danghag ang 5, tanawan agad, di ba danghag? Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Diha sa duha, kinsa ang danghag o kinsa usab ang maalam. Si Jesus mga kaigsunan, wala siya nag-agad sa iyang kaalam, kundi nag-agad siya sa kaalam o desisyon sa iyang amahan, samtang dinhi sa kalibutan. Kung ikaw ug ako kanunay lang kang nagdesisyon sa imong tawhanong desisyon, hinumdumi klaro yung ma-failure ang tao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jason Makay Alatan from Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Nagwas-usap sa atong programa. Kumusta mo diha Brother Jason Alatan, uban sa imong pamilya, uban sa imong ugangan diha sa Paleo na nagsunod usab nining atong programa karon. Ako kining ipadayon sa pagbasa. Dangag ang 5 kanila ug maalam ang laing 5. Ato ning basahon ug unsay kalainan aning 5. Versikulo 3. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdala og sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Nagprepara, nagdalag sudlanan og nagdalag lana, samantalang ang 5 nga danghag suga ray gidala. Hello, sa tupat tapulan dinis kalibutan may igsoon abay mga taong samaniana, kana ra bang mga tapulang tao kusog ay mangwenta o niya makalihok ganina ikwenta ang nalihok na kumplais kalibutan. Abdili pagani ako uwato mata igsoon. Ingon dire sa 5, ang pamanhonon nalangan pag-abot busa, nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Ayay, unsa ay ang mga dalaga nagpira, nakatulog. Pero ang nagpirat mga igsoon katura pong mga danghag, gawa nga ni dala nga sudlanan, wa pagwilana, tanaw na to. Tungang gabi nakato sa dihang minglanog na usah kasinggit, ani ana ang pamanhunon, dali ka mo og sugaton. Sugata siya nang mata ang tanang dalaga, tanan ng mata, o giandam nila ang ilang mga suga. O niya ang mga danghag, ang mga danghag siguristar ba ni mga danghag? Wala pa ko sila ilana, suga na may gidala, nagkakagong. Tanawa na god ang mga danghag naguna-una. Ingon diri o. Ingon diri mag-aiso na sa bersikulo 8 malinaw magutaan ni nga sambingay. Tanawa na god kini mga danghag, mga siaw ba. O niya ang mga danghag niingon sa mga maalamon. Ang maalamon, just relax. Munang ikaw nga maalamon ka, makadungog kag istorya nga sakit. Wis may nagukas nagsulti sa kahay naabot sa utok kaning tawhana ay. Musa man nagigat gipakaon ani nakakaon na tingali ning barungoy o nahupog pa ning bahal nga itso. Hinumdumi ang maalamon, dilit na siya mori at dayon. Lantawon na ka na. Tinuod baka ning tawhana. Pero ka ng mga kasa, masapa, taganas kayo, layo pa, galangas na. Pero ang maalamon, tanawa na god, relax lang. Nang mata sila. Pero ang nagkarag-karag, ang mga danghag. O sa gibuhat sa mga danghag, at uning basahon. Ingon diri mga kaigsunan sa 8. Ingon diri. O niya ang mga danghag ra pagdugiro na ani. Pero ang katong maalamon, relax sila eh. Na naman sila ilana, napag-isulod lang, napag-extra. Ili tong extra Diyos ha, kailim nun nga makawala o resistensya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.F. Sensang Samvili. Nagwas-usap sa atong programa nining sa iyong kabuntagon. Akong ibalik ang basahon na ito ni versikulo 8. Balingaw ka aning duha ka sitwasyon ba? Danghag o dili danghag.
Ingon dire, o ang mga danghag niingon sa mga maalamon, hatagi kami diutay. Diskarte na yun sila. Hatagi kami diutay. Kung sa giingon sa maalamon, hala, papalit mo dito, oy. Diba, subo? Sa itong kinabuhi, mas kalibutan ba? Ikaw o ako matag-usan, doon na tayo obligasyon para sa Ginoo. Hinumdumi si kinsa ang gipanalangin sa gipanalanginan sa Ginoo katong matinud-anon sa iyang atubangan. Tanawa na ko ng danghag. Hatagi may jutay be. Gitubag sila sa mga maalam. Ingon rin, apan ang maalamon ming tubag, ayaw. Hala, pangita mo dito inyo ay. Sa panahon nga ang Diyos nang inahanglan sa inyo ang presensya, asa man mo. Damo, ingon dahil ang tao, garbo hasap ni tawhanan. Dili na siya matawag garbo. Ikaw ug ako, naghatag kag panahon para sa atong Ginoo. Dapat matag-usan nato sa kalibutan, dapat maningkamot. Ang kaluwasan wala sa imong bana, wala sa imong asawa, wala sa imong silingan, wala sa simbahan, wala diha sa karitula, kundi ang kaluwasan naa nimo og sa Ginoo. Lamang kung ang kaluwasan naa nimo ikapaambit, apan dili na nimo ikahatag. Ikasir, apan dili na nimo ikahatag. Ang paghatag, it meaning to say, walay mabili nimo. Apan kung imo nang ipaambit, mudaghan ang pagkamaayo. You know? Apan niining tungura sa palang kasulatan, niingon ang mga maalam, hala pamalit mo dito, kay igo ra ang lanang among giandam para sa pagtagbo sa pamanunod nga mao si Jesus. Ingon ang 9, apan ang mga maalam nitubag ayaw, question mark. Dili man ni question mark maigsuon, mura man sa English pa man kaigsuonan unsay tawag ani, bagis ba? O sa Tagalog pa man kaigsuonan, ingon siya, ayaw, dili paigo ang lana kun mong hatag pami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan o pamalit kamo inyo. Ang mga danghag nagkarag-karag. Unang diha sa trabaho, sayon kayong dakpon ang tao nga tapulan nun. Diha sa mga construction o sa nakalain-lain nga mga departamento, kanang mga tao nga way trabaho, magkarag-karag yun at mag-abot ng manager, maabot ng engineer, maabot ng tag-iya sa kumpanya, magkarag-karag na. Pero katong mga tao nga nagserbisyo, just relax. Tinuod dili. Musugot mong sarili kay mao ginay tinuod nga kahimtang sa taos kalibutan. You know, manghinaot ko nga dili ta mahisama sa 5 kadalagang tanghag. Usa pa nagkarag-karag. Hinumdumi mo abot na ang taknang panahon nga inibalik ni Jesus sa iyang pagbalik sama siya sa kawatan. Kung di ka ni kamangandam, hinumdumi, kalaglagan o impierno, mauna na'y panahon nga ang Diyos muhukom sa matag tao. Adunay mensahe si Pastor Gideon, ang kinaiya sa mga maalamon, mga kinaiya sa buang-buang, mao ang danghag. Ato ning basahon, pagpadayon mga kaigsunan. Panultihon Kapitulo 12, versikulo 15. Panultihon Kapitulo 15, Kapitulo 12, versikulo 15. Ako kining hatagan o akong pagtagad igsoon. O panultihon 14, 15. Ako sa ning isulat mga igsoon, kay modalagan maning monitor na to, kay usara man atong cellphone. O sa 15:21, ako ning hatagan og pagtagad. Salamat sa Ginoo, pero ako ning ipadayon sa pagbasa. Ingon diri mga kaigsunan, apan ang mga maalam bitubag ayaw, dili na paigo ang lana kun mong hatag pami kaninyo. Lakaw hinuon sa tindahan
Ang mga danghag pa nagkarag-karag nangadto sa tindahan. Ayay, gisiran-an naman. Busa ang mga danghag nga dalaga minglakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila dito, miabot ang pamanhunom. Ang 5 nga dalaga nakapangandam ningkuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumira sa kasal o gisirad-an ang pulta. Hello, gisirad-an ang pultahan sama sa arka ni Noe kaniadto. Pero sa pagwali ni Noe, ilaga mga tao. Noe, giguli-uli na ka Noe. Kinsay mo toon nimo kanang arka na tomoy sa bungtod na abay hulaw nga na abay lunok nga nang likay na mning yuta. Pero dinabot ang panahon, niingon si Noe, pasad de ilang sila. Tamuil ka. Ang ilang pinulungan ibalik sa ilang kinabuhi. Maunga niingon si Jesus, pasad da ilang una sila. Kay ang buta, ang mugiya nga buta, silang duha mga ulog sa kanan. Ikaw ug ako manghinaot ko, manghinaot ang inyong ubos nga lagad nga dili ta mahimong butas sa kamatuoran. Kay kung mahimong tang butas sa kamatuoran, kita ray magbuot sa tong kabalingong tawhanong batasan. Adunay mensahe si Pastor Gideon, ang kinaiya sa buang-buang o ang kinaiya sa malamon, di kumpara ang duha kaklaseng Kristohanon. Yes. Kaya naay mga Kristohanon nga buutan, napoy Kristohanon nga buang-buang. Kung ang mga Kristohanon buang-buang, mauna sa Kristohanon nga defensive sa ilang kaugalingong batasan. Klaro sa kung mga anawa ato tas defensive, mga parasiyo kinaiya. Mao nga si Jesus niingon siya, pasagda ilang usa sila. Pero ang mga tinun-an ni Jesus niingon, wala ba ka masayot nga nasuko sila sa imong pinulungan? Kung ikaw o ako nga nagwali sa kamatuoran, daghan yung masuko. Kaya daghan mang buloyagon. Atong basahon mga igsoon ang panultihon kapitulo 12 versikulo 15, panultihon 14 versikulo 15, panultihon 15 versikulo 21. Ako kining hatagag pagtagad. Ika ni Pastor Gideon Eson. Kapitulo 12 versikulo 15. Ingon diri mga kaison. Ingon diri. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto. Apan ang malamon mamatig tamba. Wow, grabe. Tanawa na ko nang kinaiya sa buang-buang. Digo na mamatig tambag. Pero ang maalam, mamatig tambag. Ikaw o ako di ganay ka mamatig tambag, nagpasabot garbo ragod kaayo ng tao. Ay mo welcome ka ng atong pagkagarbo, mubalik lagi ako na nato. Kapitulo 14 versikulo 15. Ingon diri sa versikulo 15, ang buang-buang mutuo bisag unsa. Bisag at unsa, apan ang maalamon magbantay sa iyang laka. Grabe. Tanawa na ko ng paalam, mga pinulungan, mga mensahe, dili na magkarakarawi. Dili na mo dyan sa iyang bisigataw. Dili na tigukom. Kay ang angaya nga muhukom, mao ang Diyos. Naabas versikulo kapitulo nga ikaw kung ako manghukom sa imong isigataw, na ba kay authority? Wala. Ang atong obligasyon din is kalimutan. Kung ikaw pastor, ikaw pastora, leader ka sa simbahan, ang imong obligasyon mao ang paghanay, mao ang pagbahi, mao ang pagtudlo, pagsaysay sa pagwali sa kamatuoran, aron diha sa kamatuoran maghatag ka na itong kagawasan. Grabe, di ba? Ingon ang versikulo 15 sa kapitulo 14, ang buang-buang mutuo bisag unsa na bisag unsa, bisag dili pa mao mutuo na oy, bisag maminaw lang na mo na ako bagutong nandugan pastor iyang sulti, pero ang kasulti sa utrosa
walay pundasyon, walay basihan, walay insakto nga gitawag og asa may testigo nimo diha ron. Di ba? Kung ato sa kaso maingon man ka. Bekin sa may witness nimo diha. Naa ba ka diha? Ni anang hitabuan diha baka unsang orasa, unsang bulana, unsang tuiga. Mag-usap-usap gani imong rason sa husgado, ingnon ka wa mo kay klaro di ay. Hello. Mao nga ayaw pagsaksig bakak. Kay ang pagsaksig bakak hinumdumi ngaming saksi kag bakak otro sa kang bakako ni atong imong gisaksihan. Hello. Ingon dire sa Biblia Panultihon Kapitulo 14 versikulo 15 ang buang-buang mo tuo bisag unsa natanawan mo tuo bisag unsa. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Limpahan Badoy from Lonoy Bay City, Negros Oriental. Kumusta mo diha Pastor Jerwel Limpahan Badoy? Amen. God bless as always Pastor Safre. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Unang nalipay ko sa inyo ang kinabuhi gikan kaniadto hangtod karon nga nagkatunta o diha sa pagkaton sa pulong sa Ginoo hinumdumi panalangin gikan sa Ginoo magabot sa matagusan. Munang akong gikalipay kagitagaan tag panahon o gigayhon sa pagtudlo sa university. Amen ba? Dili lamang diha sa ministry, kundi diha sa pag-umad sa mga kabataan. Dapat ikaw naguna sa maayong hemplo sa katilingban. Dili kay naguna sa pagkadautan. Tanawa na gud ang dautan, ang buang-buang mo tuo bisag unsa. Bisag dili mao tuo. Nganong mo tuo, magsige man nagpaniid, anak ng dalunggan. Di apos pikas. Deng report kunya way nakatunan kinabuhi batasan wag yun na usap. Ikaw ug ako dapat doon na kay kausaban muna'y tinuod na Kristo ang katubanan sa tong Ginoo. Ingon dire sa Kapitulo 15 versikulo 21 sa Panultihon. Ako kining basahon Kapitulo 15 versikulo 21. Ingon ang mensahe sa Ginoo. Ikalipay sa buang-buang ang iyang kabuang. Tanawa na. Ingon ang Panultihon, ikalipay sa usa ka buang-buang sa iyang kabuang. Sa iya pong kaubang kabuang, malipay na po sa iyang kabuang. Grabe sabi. Wanang mensahe sa Dios, wa ra bagyo ni gidipinsahan. Amen ba? Ingon diri 21, ikalipay sa buang-buang ang iyang kabuang. Apan ang maalamon, magbuhat o matarong. Kung ikaw o ako nagbuhat kang matarong atubangan sa Ginoo, parang imo kang buang-buang sa mga buang-buang. Kaya ang mga buang-buang may sumalipay naman na silang kabuang. Ay naman ang kabuang, pasag na sila. Basta ikaw o ako nagkinabuhi, sumang sa mensahe sa Ginoo. Grabe. Una nga, ang maalamon ba yung suon? Mo ismahe lang na. Makadungog nag-isturang daot. Mo ismahe lang doon na. Pumuhangan na tos Ginoo. Lord, ikaw may bahala. Mao nga sa itong kinabuhi din is kalibutan, eksoon. Dapat atong papuyon ang Ginoo. Dili ka magpadala sa atong emosyon. Dili ka magpadala sa gitawag o kanang gitawag o defensive nga kanunay tang nagdepensa. Ang offensive mga kaisunan nagkinabuhi na nga maminaw ginagsadsisyon sa uban. Ang maalamon mga kaisunan maminaw ginasyak tambag sa uban. Apan katong dili maalamon, di ko na mo to obesa kung saan pa na nimong istorya. Magpatuo man na sila na mao sila saktan. Apan diha nimo mahibalan ang resulta sa kinabuhi sa taos kalibutan.
tigpakarong ingon, garboso, tigdumot, hambugiro, mapahitason, tigbutang-butang, tanan. Apan ang alagad sa Dios na nagkinabuhi sumala sa iyang mensahe, magpabilin, magpaubos. Diya sa atubangan sa mga tao, labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Ang atong oras karon igsuon, hapit na alas 6. Ikaw o kako, gimahal sa atong Ginoo. Lamang ang matagusa ka nato gihatagan ug nagkalaing-laing linyada, nagkalaing-laing hiyas, nagkalaing-laing talento. Ug ang talento nga naa kanimo, ang pingina, ang imahe na, kay kanang tanan gikan na sa atong Ginoo. Ayaw ang kuna ang tanan, ang kuna nga maayo ang Ginoo. Mga butang, propesyon, kaptangan, sakyanan, trabaho, negosyo, ayaw ang kuna nga maayo ang Ginoo. Kay dinis kalibutan, bisan unsa pa kanindo sa imong mga butang karon, time will come, maluma yun na. Apan ang walay kaluma nga mga butang nga gikan sa Dios, igsoon sa atong kinabuhi dinis kalibutan, dapat kanunaytan o pinsip ang atong una-una. Abli kanunay ang atong una na kasing-kasing diha sa presensya sa atong Ginoo. Aron kanunay siya maghari sa atong kinabuhi. Ano na yung mensahe si Pastor Gideon? Ang pulong sa Dios puno sa mga tambak. Pagmaymay, pagtudlo, pagpadlong, pagsaway. Mauhinungdan ang pulong sa Dios dili angay iwali sa mga Kristohanong buang-buang. Kay kung iwali na nato, kita ray himuon. Tinuod ko na. Kita ray himuon. Apan kung iwali nato sa mga Kristohanong maalamon, higugmaon ka o tabangan. Yes. Dili makapugong ang mga katawhan na nakasabot sa mensahe sa Diyos. Dili sila makapugong paghatod, pagpaambit sa panalangin. Hinumdumi ang Diyos magapamuhat sa mga katawhan. Ang atong trabaho, ang paghanay, ang pagbahi, o ang pagwali, o ang Diyos na ipagapanarabaho niya. Ang importante nga ikaw o ako nga nagwali sa mensahe Ginoo, nagkinabuhi sumala sa imong gimensahe. Kaya kung wala gani na mga igsoon, matawag tag hipokrito. Kung saan ang hipokrito, Pastor? Tigpaka arong ingnon. Kung nagwali kang pagkabalaan, dapat ang imong kinabuhi balaan. Kung nagwali kang pagkabago, dapat ang imong kinabuhi bago. Ano na yung mensahe si Pastor Jerwel Limpahan Badoy from Lunoy, Mateo 7:6. Ako ning hatagan o pagtagan. Ingon din sa Mateo 7:6. Wow, grabe kamayang Ginoo. Ako ning hatagan o pagtagan gikan gayud sa Lunoy ni Pastor Jerwel Limpahan. Mateo 7:6. Ingon din mga kaigsonan, ayaw ihatag ang mga butang nya balaan ngadtos mga iro at tinuod yun. Munang paghatag nimo, ayaw ihatag katos ero. Kay imo nang gipasingutan, imo nang gihaguan, imo nang gisakripisyohan, labaw sa tanan imo nang gipangayo sa Ginoo. Ayaw ihatag sa mga ero. Unang dunay mangayo na ako, makilimos, buprang ako. Mga bata, mangayo niya itaksira. Akong giingnan, muhatag ko ipalit ng pagkaon, pero inyo nang ipanaksi, di ko ninyo muhatag bisang piso. Naigulang diyas pa isiti, primero ako siyang itagaan, kaya nangayo. Sunod, nangayo na sa, gipalit na dek sigarilyo, gulang magkagsunan, idaran na. Iko nang, muhatag ko, basta paras imong kaayuhan, pero ipalit ka ni imong sigarilyo, di yun ti kahatagan, bisag ingnon pa ko ni mong way patasan. Talikod siya. Iksuon, sakto ang Biblia
ingon ang ato ang igsuon si Pastor Jerwin Lipahan Badoy atong basahon pagbalik. Tanawa ako. Ayaw ihatag ang mga butang sa nga balaan ngadtos mga iro kay tingalig sumbalikon sila o mupaag kaninyo og ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy kay kinitamak-tamakan lamang. Una nga ang mga panahon sa mga alagad sa Dios sinumdumi bulawanon ni sa tanang higaya. Ikaw ug ako nga nakasabot sa mensahe sa atong Ginoo, hinumduman nato matagutlo ug panahon sa atong kinabuhi nagdala kining mensahe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ronald Caballes. Salamat sa mensahe pastor og dalaygon ang Dios. Atong pasalamatan ang Ginoo. Kaming mga alagad sa Dios ang among gihimo ang pagkamaayo sa Dios. Dili nimo angkon nga ang among gimensahe among kaugalingon. Lamang gitugutan ta o gihatagan ta og giya sa Dios. Gikinahanglan nga mangayo tagkaalam kanunay sa Ginoo. Kay kung kaalam ang atong ipaabot dinis kalibutan, magarbota sister brother. Pero kung ang kaalam gikan sa Ginoo, puno sa pagkamapausanon, puno sa kaaghop, puno sa pagpailog, ug ikaw ug ako makapaambit sa pagkabayo sa Ginoo. Grabe. Mao nga ninigtak na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Manghinaot ang inyong ubos-kanagan nga aduna tay maayong nakatunan, ninigtak na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ug sa tanan nga nagsunod dining mao nga programa, sa tanan nga mga FM radio nga naminaw sa Sen FM 95.3, ang Ginoo magapanalangin sa matang usa. Og mag-adlaw atong i-discuss ang defensive. Kay kanang defensive mga kaigsoon magsikir ang nag depensa sa iyang karitola. Apan ang teaching ni Jesus na asya sa gitawag og offensive. Mao nga niingon ang iyang mga tinunan, wala ba ka mahibalo nga naglabot siya nimo? Grabe. Maglagot mangkon mga kaigsunan kanang mga taong buang-buang. O niya niingon ang ato ang igsuon si Pastor Jerwel matud pa sa iyang mensahe nga atong gibasa diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 6, ayaw iitsa ang perlas ngadtos mga way klaro, ayaw ihatag ang butang ngadtos mga baboy kaya takitakan nagna. Ako igsuon diha sa syudad kana magoy manghatag ko anak klaro gyud na adunay kapansanan, pero kanang maayong lawas ayaw-yawan ko na akong ginagmay. May usa ka tawo diha mga kaigsuonan nga lantaw ko usgad na kayo o nya gilantaw na ko ang nag-drive in taw putputan awar agad. Brad, ikaw ug ako kinsa may idaran ninyo kanang ga-drive og putput ug ikaw dito traman kay kaglawas ito prangkahi ug tudlo sila kay ang mensahe sa Dios pagbanlong, pagsaway, pagmatuto aron ikaw ug ako masinang kapon sa mayo bulaton sa atong Ginoo. Ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 17-16. Ako kining basahon gikan sa 16 ngadto sa 17. Ikaduhang Timoteo, unang ikaw ug ako kung tinud-anay kitang nangalagad sa Ginoo, tinud-anay kitang alagad sa Dios, itudlo ang kamatuoran, ayaw tipigil. Itudlo bahalang mga suko sila igsuon. Tanawa ako. Ang tipo kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbandong, pagsaway ug pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Unsaon pagkinabuhi sa tao kung dili nimo tudloan? Unsaon pagkinabuhi sa tao nga mahimo sing matarong kung dili nimo tudloan sa kamatuoran? Bersikulo 17. Ingon dire, sa ingon nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo o maandam sa tanang maayong buhat. Tanawa na ko itong 5 kabuang-buang o katong 50 ka mga maalam. Naandam sila sa maayong buhat
pag-abot sa pamanunod tungang gabi, ready na sila. Samantalang ang mga danghag nangita paglana dito sa tindahan, pagbalik gisirad anang pultahan sa kumpira. Ikaw o ako dinis kalibutan, hinunggumi ayaw kumpiyansa higala. Ayaw pagsalig nga taas pa ko ginanhawa, pastor. Ayaw pagsalig kay ugma, sunod simana, sunod bulan, sunod tuig. Ang imong kinabut, ang akong kinabut, ang Diyos lamang nagunipiling tanan. Danay kon ang Diyos sa katapusan. Malinaw ang inumubos nga nagan. Ado na tayo nakatunan. O mayong napupo nga may pagtulunan sa kinabuhi. Aron kita mutubo, mulambo, mulibang, o mga pamunga, mga maayong bunga, gikan sa Biblia. Ay ang tinun-anay nga maayong bunga, gikan napupo nato sa mensahe sa atong Ginoo, dili mensahe gikan sa isip katao. Ano na yung mensahe si Pastor Jerwel Limpahan, badoy, all glory belong to God. Amen. Ako lang ning sundan og mga awit makalangit. Ako ning hatag sa atong BJJ alang sa mga greetings o mga pagpangumusta. Kay wala pa may klase mga kaigsunan. Tungod din sa senior high doon na may gitawag og district meet. Pero ang elementary doon na may klase igsoon. Unya doon na po ko'y lakaw karon. Una nga matag karon og unya inyong ubos malaga. Dili na ko mahimong disturbo ang pagpaambit sa mensahe sa Ginoo kay maunay atong pakigsaan ngadto sa Ginoo. Ikaw ug ako hinumdumi na kay pakigsaan ngadto sa Ginoo. Wala kabalo imong pamilya. Ikaw ug ang Dios ra. Igsoon.
ngalan sa labing halanggan nga Diyos. Sa pwersa sa kalingitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong station manager, atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon, ug sa Reverend Safar Candelario, kini si DJ sa mga pagdumiyan sa matang kabuntagon. Sige tayo mabuntag bisan pa man sa atong live karon. Pwede lang yung kaayo. Ang request tao gawit makalangit. Salamat kaayo na binagayon sa atong mga pinilanggang nga pastor. Ano pa ni DJ? Sa atong mga pinalanggang mga listeners sa Shine FM 95.3, maayong buntag! Salamat kayo sa atong buhay nga Diyos, no? Lain na po nga panahon, lain na po nga higayon. Yatag sa atong Diyos sa mahal. Sa tanang mga taga-Kangkoy diha. Good morning kayo kaninyo nga tanan. Matahong nga kabuntagon. Dapit yan sa Kangkoy. Ay nga buntag. Bisan pa mahal sa tibok nga Vilsosola family. Buagas family. Dalmasyo family. Maayong nga buntag. Sa tibuok Punting family, especially Ilig family, tayong punta sa family at Roslyn, hanggang ko lang Mario Inhi.